Tulo ka batang managsuon ang nakalas sa sunog nga milamoy sa ilang Pinoy-anan sa lain pang mga kasikbit nga balay sa sitio Mabapong, Barangay Mambaling, dakbayan sa Subo niadtong Sabado sa buntag. Sayra nato ang update ni ini sa report ni Alan Domingo. Way kabutangan sa kasakit nga gibati sa mga ginikanan sa kabatayon, dili lang usa kun dili tanan nilang tulo ka mga anak ang naapil sa pagkasunog sa ilang gipuy-an. Nagdali unta ang ilang inahan sa pag-uli gikan sa trabaho apan naabo na ang ilang balay. Uban iyang tulo ka mga anak nga nag-edad og 6, 4 ug 3. Ang iyang naabdan ang nasunog nga Pinoy-anan diin anaa sa sulod ang mga anak nga wa nay kinabuhi. Giproseso sa mga personnel sa scene of the crime operatives Kunsuko ug sa dihang gikuha sa punerarya igo na lang sa paghikap sa gisudlan sa mga bata ang ilang inahan nga tumang kasakit ang gibati nini. Kamot jud ni kay para mabuhi na mo tulo ka bata. Imong edad? Ang edad sa mga anak, 6, 6, 4? 4 ug 3. Eskwela na lang, 6? Oo, ni eskwela sir. Karang duha sir, mga eskwela na diri sa Mambaling. Nasairan wa ang inahan sa bata kay panggabi ang trabaho nini sa usa ka pribadong trabahoan sa Carbon. Samtang amahan igo lang nagkuha unta og e-bike nga kasakyan nila o gibilin ang mga anak sa daplin sa karsada o giingnan nga dili mo biya. Apan gayon adunay may pasakabalik sa mga bata silang Pinoy-anan og didto na nahitabo ang trahedya. Karon daw ni hatdog. Ikaron naay ingon sa taong to. Kay maliksyon nimo. So doon ay nagbadlo nga silingan. Nay gibadlong wala ni gibukin sa to. Pasado alas 8 sa buntag nahitabo ang sunog ug gisawayan pa unta sa pagtabang sa silingan ang mga bata apan hapit pud siya madisgrasya tungod sa kakusog sa kayo. Mato ako gisaka pag-ana nako. Giwaling nako adiri ako sa plywood. Pag-ana ko kayo man pagwitwit ako. Isugat man ako kayo mo to nataga ako nabiyan ako bata ako nahapla nako. Nasairan sa mga ginikanan nga giunungan sa kamagwangan ang iyang mga manghod nga wa nini biya ihangtod sa katapusang gutlo sa ilang kinabuhi. Sakit oy kay sila rabi among anak ko niya. Ihurot pa jud ko ha. Sakit sa biya sa buot kay naning kamot bata pa kay ko na mabdus ka nang pinamagwangan ako yun naning kamot jud nga mabuhi jud na silang tulo. Narbaho jud ko niya kung paris sa nangit ang kwarta para mabuhi jud sila na ba. Puli-puli migbantay siya gabi ako buntag. Samtang sa inisyal nga pakisusi sa Cebu City Fire Office ang hinungdan sa sunog. Atong gitan-aw no una katong mga bata in town nagduwa og posporo unya ikaduha kaning butane. Diha atong tan-aw sa ato mga investigators. Gipasalig sa DSWS nga ang dakbayan ang mugasto sa pagpalubong sa mga bata. Kung unsay mga expenses po sa burial, so kami lang sa city government ang provide. Nasairan gikan sa Bureau of Fire Protection nga 20 kabalay ang naugdaw sa sunog ug aduna usay 5 ang partially damaged. Diin mikabat sa 750,000 pesos ang damage nini. Atol sa pagtapos sa Fire Prevention Month, gihimugatan sa BEP ang hugot nga koordinasyon sa mga tao kung adunay mahitabong sunog nga muuna sa pagkontak kanila ay mo live stream sa social media aron madali sa pagresponde ang mga bumbero. Sukad sa Enero hangtod sa buwan sa Marso, moabot na sa 87 ka sunog ang ilang natala sa Cebu City lang ug unom nini ang namatay apil ang tulo ka magsuong siyabok. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.